tanang kanasuran, tanang katauhan, hatagi ninyo o pagdaig ang Diyos, kay nagalungtad ang iyang gugma, o kaluy alang kanatong tanan, kay nagalungtad ang iyang gugma, o kaluy alang kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manosab kaninyo. Mga igsoon, maghinulsolo na kita sa atong mga sala aron mahimo kitang takos pagsaulog ni Santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako uyamot sa unahuna, sa pulong, sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang amoyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios, makagagahom sa tanan, pasayloon ang atong mga sala, dadono ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, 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 kaluy kami, Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami. Ginoo, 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 kaluy kami, kaluy kami. Maghampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylua ang among mga kalapasan o ampingi kami diha sa imong kalinaw o dadangana sa dalan sa kaluwasan. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon, na propeta Joel. Kamong mga pari nga nag-alagad diha sa halaran sa Ginoo, pagbisti kamong sako o panghilak kamo, pangadto kamo sa templo o pagbangutan dito sa tibuok gabii. Hapit na moabot ang adlaw sa Ginoo, magdala kinig kalaglagan gikan sa labing gamhanan, pagka makalilisang sa maong adlaw. Patinguga ang trompeta, ipalanog ang pasidaan dito sa Siyon, ang balaang bungtod sa Dios. Pangurog kamong katawhan sa Huda, kay hapit na moabot ang adlaw sa Ginoo. Usa kini kakangit-ngit ug dulom nga adlaw, gitaptapan sa mga panganod ug ngiob kaayo, ug sama sa kangit-ngit nga molukop sa kabukiran. Muhugpa ang bagang panon sa dulon, nga wala pa ingon sukad masukad, ni may sama ni ini sa umaabot nga mga adlaw.
Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maghukom nga matarong sa kalibutan. Ang Ginoo maghukom sa matarong sa kalibutan. Pasalamatan ko ikaw, O Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Isay-say ko ang tanan mong katingalahang mga buhat. Maglipay ako magsadya, diha kanimo. Awiton ko ang kadayganan sa imong ngalan, o labing halangdon. Ang Ginoo maghukom sa matarong sa kahanturan. Gibadlong mo ang kanasura, nagilaglag ang dautan. Gipapas mo ang ilang mga ngalan hangtod sa kahanturan. Ang mga nasud na unlod sa gahong nga ilang gihimo, salitag ang ilang giladlad, nabitik ang ilang mga tiil. Ang Ginoo maghukom Nga matarong sa kahanturan. Apan ang Ginoo nagalingkod sa iyang trono hangtod sa kahanturan. Gipabarog niya ang iyang trono aron maghukom. Gihukman niya nga matarong ang kalibutan. Ginandaw niyang kanasuran uban sa kaangayan. Ang Ginoo maghukom sa matarong sa kalibutan. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap ka rin. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Pipila sa mga katauhan miingon, si Beelzebul ang pangulo sa mga yawa, mao'y naghatag kaniya gahom sa pagpahawa kanila. Dahil uban nga buot mo bitik kaniya, mao nga sila mihangyo kaniya nga muhimo siya usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila, bisan unsang nasura nga nakabahin-bahin og mag-unay pag-away, dili mulungtad og dugay. Ang banay nga mabahin-bahin maungkag. Busa kung diha sa gingharian ni Satanas may mga pundok nga nag-unay away, unsaon man paglungtad sa maong gingharian.
Nagingon kamo nga naghingil nako sa mga yawa tungod kay naghatag si Beelzebul kanako gahom sa paghimo niini. Kung giingon niini nako paghingilin kanila, giyon sa man di ay sa inyong mga sumusunod pagpahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayud kamo. Ang tinuod mao nga tungod sa gahom sa Dios naghingilin ako sa mga yawa, o kini maoy nagmatuod nga naghari na ang Dios kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan nga sangkap sa tanan niyang inandam nga mga hinagiban, magbantay siyang balay, dili gayud kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kon may labi pang kusgan nga mosulong og mobuntog kaniya, ang labing kusgan mosakmit sa tanan nga hinagiban nga gisaligan sa tag-iya, og bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapi kanako batok gayud kanako, ang dili motabang kanako pagtigom nagpatibulaag. Sa panahon nga mugula sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala og mangita sa iyang kapahulayan. Kung dili siya makakaplag niini, magkanayon siya, mobalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa mobalik siya og makakaplag sa balay nga malinis og maayo ng pagkahimutang ang mga kasangkapan niini. Unya mugula siya og magdalaglaing 7 ka espiritu nga labi pang dautan kay kaniya, og manulod sila og mopuyo didto. Busa sa katapusan katong tawhana labi pa kadautan kaysa sinugdanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Higon ikaw, O Kristo. Sa katapusan katong tawhana mulabi pa kadautan kaysa sinugdanan. Usa sa akong mga nahibaw-an kanang mga chain smokers, kanang kusog kay manabako ba, nga dihay panahon nga maglisod na gid sila pag-undang o pagpanabako. Ako rasaning nahibaw-an gikan sa mga nakasinati. Sa panahon nga muundang na sila pagpanabako, mamatay na sila. Muna nga katong mga naadik na og pagpanabako, naadik na sa drugs, kinahanglan gayud proseso ang ilang paglingkawas sa mao nga addiction. Kay magsugod makuno na sa tilaw-tilaw, og ang pagtilaw mag-anam-anam nga mahimo ng maanad, o kung maanad na magpangita na, o kung magpangita na ana na ka, maadik na ka, o kanang mahimo na kang magsalig na niini. Mosab kini diya sa atong pagbasa karon mga igsuon, nagisgot kabahin sa tentasyon sa yawa, o sa dihang mahimo na tang possession sa yawa. Patilawon na tauna sa yawa, o ganahan na kita maanad na ta, o sa diyang maanad na ta magpangita na ta, o sa diyang magpangita na ta magsalig na ta sa usa ka butang. Ang problema ni ana, kung atong gisaligan padong sa ato ang kadautan, ang atong gisaligan makaguba sa ato ang kaugalingong kinabuhi o sa atong pamilya. Muna nga kung magsalig na ta niining mga tentasyon sa yawa, kini usab maghatod pa og daghan pang kadautan diya sa atong kinabuhi, kay daghan pang mga yawa musulod sa ato ang kasing-kasing. Si Jesus diya sa ato Ebanghelyo nagingon, busa sa katapusan katong tawhana mulabi pa kadautan kaysa sinugdan. May pamanto sinugdan kay tilaw ra to, pero sa katapusan mo grabe na siya kadautan. Mga igsoon, ang atong Ebanghelyo o si Jesus mismo nagpahinumdom kanato nga kung maghinulsol ta, limpyuhan sa Ginoo atong kasing-kasing, pero dili pa na paigo. Kung mangumpisal ta, malimpyo ang ato ang tanlag, ang atong konsensya, pero dili pa na paigo. Kay human ta malimpyo, kinahanglan nga aduna tay isulod diha sa atong kasing-kasing, atong ipasudlon ang Dios
Lagtod nga pagkasulti, panahon sa atong kahawang humanta nangumpisal, ang Dios na gidunta ang musulod na kanunay sa atong kasing-kasing o dili na ang kadautan. Amen. Palihog manindog. Nakatigom kita diha ni Kristo nga mibuntog sa tanang dautan. Masaligon kitang mudangop ngadto sa amahan dala nga atong mga maampuong katuyuan moingon kita. Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan, mabag-o ug matinud-anong musaksi sa tukmang mga mithi sa kinabuhi. Sa ingon, matabangan pagtukod, pag-usab ang napukan nga kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga Kristohanong matuhon, magmaisugong musaksi sa ngalan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang kasing-kasing musuporta kita sa pagtuboy sa kamatuoran o sa pagsupak sa malimbungong mga pagdani sa dautan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton o mga baldado makadawat sa mabuhupayong gugma sa Dios, pinaagi sa mga pag-atiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo. Ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sila nga namatay, makadangat na ngadto sa kahimpitan sa Dios nang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Makagagahom nga amahan, sa paghalad namo sa mong mga pag-ampo, nagpasalamat kami kanimo tungod kay ang sala o ang kamatayon gibuntog naman sa imong anak nga nagapuyo og nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Unsay gasa ko kanimo tungod sa imong kayo giluwas mo gikan sa sala o kanunay imong ipakita sa kaayong away sukul. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong mga halad og sakripisyo dawaton sa amahan makagagahom sa tanan. Dawaton untas Ginoo sakripisyo gikan sa imong kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa kapuslanan sa tibok yang santos nga simbahan. O amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Jesucristo nga ihalad sa iyang handumanan. Ang among masinugtanon nga pag-alagad magpadangat unta kanamo sa kahimpitan sa imong pagluwas kanamo. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayaw matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyo namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya
uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon nga nagaan sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos dinhi mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kagalingon mikuha siya sa paan, may pasalamat kanimo Amahan. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat pag-usab kanimo Amahan. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalikdan. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang og moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa paghigugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Abed among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan. Dihas kayo sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa Amahan, gamit na pag-ampo gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharihan, matuman ang imong pag
dinhi sa yuta, maingon sa langit, ang kalanon namo sa matang adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay. Hinunualuat sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mailayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man naging harian ang gahunggang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayo tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, kay ikaw buhi og nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa ato ang panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay ang kalawat kanimo, apan pamulong mo lamang humaya ko. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, Sa atong umari mga ka sa akong mata kasing-kasing atong sa paaging nakita, espiritual. Hampon ko ikaw ang sa mag-ania ka binhiga uban ka nako, mitubuok ug hingpit kong gihipusa ang akong kaugalingon likon ug Ayaw tiunay itugod nga kanunay ako ng manulay panan. O Amahan, dawata kining mga gasa, o Diyos nga gamahanan, ang Eukaristiya nga mong gipanag-ambitan, magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga mong gisaulog dinhi, mag-aga kunta sa imong kinabuhi, og magdala kanamo nga na kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dala ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.